Hello mga idol, another day, another spear fishing activity na sadta no. Og niya na sadta sa ilawom sa dagat. Likay sa realidad, anhit alawom sa dagat, mamana ta. Og nakita ta gilo snapper diya no, atong gisundan. Apan lahi may ning gawas mga idol na may mga agat day nga nitago dito dapita. Og dako pa kayo nga mga agat atong nakuha. Good size kayo mga idol. Next drop na pud no. Og diri dapita nakakita ta og buko-buko. Araw buko-buko, good size na pud kayo para kuhaon. Piti ang buko-buko mga idol. Lami kay ni siya prituhon. Kay ni lang kadagko mga idol. Lami kay ni lasa. Og diri nakakita ta gilos na pero alanganin pa kuhaon, gamay pa siya kayo ato lang sang pasagdaan para modako pasadto. Anita sa unahan. Og diri nakita ta gilos na gyapon pero good size na kayong kuhaon. Tuara na stone shot mga idol. Ug ako ning balikan no kay nasangit sa ang ato ang pana diha sa Jutix. Og another drop ta sadta nakita ta og solid nga isda. Og tuara atong napanaan mga idol. Good size kayo nga solid. Hindot kayo ni siya pang tinula. Tara, lami kayo ni pang tinula mga idol. Another drop mga idol. Og dire pita kita tag in tiki-tiki pero para nato natirahan nakalakaw na. Nakuratan. Another drop diri arapita mga idol akong ginaugan ning dako nga bato. Kay ni action sa glubog akong gisilip kay basig na lapu-lapu. Pero ta kakita no. Ato pang gituyukan pero wala gyud siya. Igora ni lubog. Og diri nakatira ta og mungit. Pero ana to nakuhaan sa video. Pero good size kini nga mungit mga idol. Dako na kayo, lapad na kayo. Lami po kay ni siya isugba or prituhon. Og diri nakita na to ning grupo sa mga ito. Good size na ta kuhaon pero wala lang ko ni kuha kay delikado kay ni basin og matunok ta. Perting sakita makatunok ni mga idol oh. Pag matunok ani sa imong kamot na ang sakit ani musangko gid sa imong ilok. Wala sa kuha ani amping lang kay sakit kini nga klase nga isda pag makatunok. Og diri pag drop na to kita tag nindot kayong isda mao ni ang salmonitis o good size kay nga salmonitis. To ara to natirahan. O lami po kayo ni siya sa kinilaw. Lami po kayo ni pang sabaw. Salmonitis nga isda ni mga idol. Another drop mga idol. Nakita tag salmonitis lang gihapon. Og dako-dako ni kay sa atong nakuha kaganina. To ara mga idol perting pagkauluha. Na stone shot na po nato mga idol, wa jud ka lihok na. So lami kay ni no, pang kilaw tinula. Og dire mga idol nakakuha tag nukos. Wa na to na videohan kay pasibat na. Wa na ko kaon sa kamera. O good size kayo nga nukos. Lami kay ni pang sagol sa sabaw mga idol, basta niya ni labas pa kayo. Mo na tong kuha karon gamay ra. Kuno ulit ra kog sayo no kay mingaw ang dagat. Pero nagrasyahan niya patag sudanon. Natay mga salmonitis, natay buko-buko, nay nukos, solid, mga agat, natay lambay sa kabuk. So goods na kay ni mga idol. Nartay sudan panihapon. Sayo pa ko ni ulit daw kay koy panihapon. Ato ni sa bawon karon.